Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 23, bersikulo 27 ngadto sa 32. Si Jesus miingon, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa lubnganan nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay o sa mga hugahong butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon og mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga manindot nga lubnganan alang sa mga propeta o gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong ug kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga may patay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.